Kita sa pinakamangabalaang adlaw sa tuig. Ang pinakamangabalaang adlaw sa liturhiya sa simbahan. Aniya na kita sa mga adlaw din mas makita nato sa tataw nga pamaagi ang gugma nga giula alang kanatong tanan. Gisugdan kining balaan nga mga adlaw sa usa ka dramatic kaayo nga kasaulugan. Misugod kita dihang nadunggan nato sa Ebanghelyo kaganiha sa pagbendisyon sa Lukay, ang siyagit sa katawhan, Hosana sa anak ni David, daygon ang ngalan sa Ginoo. Wala pagihani nag-usa ka oras, katong mga tao gihapon nga mikuha sa mga palma ug naghapin sa ilahang mga kupo sa dalan nga giagian ni Jesus. Mao gihapon ang mga tao nga misyagit, ilansang siya sa krus, ilansang siya. Nining maong Domingguha, nakita nato ang konkretong kahimtang sa kinabuhing Kristohanon. Sa mga panahon nga kita malipayon, ug ang atong gusto na dawat nato, kita dali kaayong muingon, himaya sa Dios. Kung ang simbahan mo istorya gani kung unsa ang atong gusto o kung unsa ang atong ganahan, dali kaayo katang moingon, maayo sila. Apan kung ato nang madunggan ang kamatuuran nga makatandog sa atong garbo, ug kung kaning maong pagsangyaw muuyog na sa atong gituhuan nga sakto, musyagit kita, patya siya, patya siya. Nining maong Domingo, gusto nako pamalandungan nato ang duha ka importante kaayong nga lihok sa atong mga pagbasa. Kamatuuran ug pagdesisyon. Kamatuuran. Sa sinugdanan sa pasyon ni Kristo, nadunggan nato ang narrator nga miingon, gipasakaan siyag mga kaso nga ilang gihimo-himo. Nagbuhat-buhat sila og mga sumbong batok kaniya aron siya patyon. Tanawa gani si Pilato. Dihang si Pilato nakapaminaw sa maong sumbong, miaghat ang kabaayo sa kasing-kasing ni Pilato. Nangita siya sa kamatuuran. Mismo gani si Jesus iyang gipangutana, unsa di ay ang kamatuuran? Apan sa katapusan, mitalaw si Pilato. Nahadlok siya nga mawad-an sag posisyon ug mawad-an sag mga higala. Busa, gihatag niya si Jesus aron patyon. Dinhi atong makita mga igsuon
Jesus was first a victim of fake news. Si Jesus biktima sa kasing-kasing sa nga bakak ug talawan nga kasing-kasing nga dili gusto mo barog sa kamatuuran hangtod sa kamatayon. Dili ba kini konkreto sa atong katilingban? Kay baluman taon sa'y tinuod. Tingali, daghan ka nato, naka-eskwela man. Kaya baluman taon sa'y kasaysayan. Nadunggan ba nato ang istorya sa atong mga ginikanan o katigulangan? Pero ngano, isog manggihapon kaayo kita nga maghimo og buhat-buhat nga mga istorya ug maminaw sa mga dili mao nga mga balita. Ug mao paghani ang magpadayag ni ini sa uban. Ngano kaha ang atong kasing-kasing sama man ni Pilato? Kay balong man taon sa kamatuuran. O kay balong man ta nga si Jesus biktima kanila nga nagpanamastama sa kamatuuran. Pero ngano dili man ta mo barog para ni ini? Ngano maghilom man ta? Ngano magpakatalawan man ta? Tanawa gani ang katawhan nga nalumos sa kangit-ngit. Ang katawhan nga nalumos sa kangit-ngit dili gusto pangutan-on kung unsay kamatuuran. Kay dihang nangutana si Pilato kanila unsa man gidi ay ngano gusto ninyo patyon si Jesus? Wala sila itubag. Miingon lamang siya, patya siya, si Barabas ang among gusto. Nilibak kini ang gapanghitabo sa atong panahon. When we talk about truth, we say, dili oy, kanira gyapon akong pilion, dili oy, kanira gyapon akong gusto. Bahala mo diha. Are we repeating history more concretely and tangibly this time? Ikaduha, pagdesisyon. Gusto na ko lang taon ang mga pangalang Judas, Pedro, Pilato, katawhan, Nicodemo ug Jose nga taga Arimatea. Judas. Sa sinugdanan pa lang, si Jesus mingon na, alaot siya nga magbudhi kanako. Si Jesus, mi istorya ni ini nga anaa si Judas. Judas knew the consequence of that decision. Tanawa si Pedro. Si Pedro gipahimangnuan ni Jesus. Simon, Simon, paglik-on ug pagampo. Pagkanindot pagani kaayo. Kay mismo si Jesus mingon, Simon, Simon, giampo ko ikaw nga magmalig-on ug dili unta madaog ka sa pagsulay. Pero unsay nahitabo kang Simon? Tanawa si Pilato. Si Pilato nag-utingkay sa kinabuhi ni Jesus. Og sayod sa nga walay sala si Jesus. Kapila niya gusto nga buhian si Jesus. Sa laing bahin sa Ebanghelyo, miingon pa si Jesus ngadto kang Pilato,
ang nagpadala kanako nganha kanimo masad-an pa kay kanimo. Nakahibalo si Pilato sa iyang gibuhat. Pero gipadayon gihapon niya. Tanawa si Jose nga taga Arimatea ug si Nicodemo. Nagsugod sila nga mga talawan nga sumusunod ni Jesus. Si Nicodemo gani gabi miadto kang Jesus, John chapter 4. Gabi sa miadto kay dili sa gusto makita nga miminaw siya kang Jesus. But at the end, Nicodemus have the guts and the courage nga mugakos sa nasamdan ug namatay nga kinabuhi nga lawas ni Jesus. Nicodemus nga nagsugod sa pagkatalawan nahimong isog nga mibarog alang sa iyang manunubos. Mga hinigugmang katawhan sa ipunan, asa kamo? Katapusan ug mas tataw. Ang katawhan sa sinugdanan inyo na akong nadunggan. Kining katawhan sa sinugdanan na kaila kung kinsa si Jesus, busa, misagit sila hosana sa anak ni David. Pero nahaylo sila sa fake news, nahaylo sila sa kahadlok, nahaylo sila kay gihakot sila. Busa, misagit sila, patya siya. Hinunduman nato, life is an everyday decision. Ang kinabuhi mao ang matag adlaw nga pagdesisyon. Ang pangutana, kinsay imong gidesisyonan? Kinsay imong gipili matag adlaw? Niining moong semana, I came to fall in love with the life of Oscar Romero, obispo sa San El Salvador, didto sa Latin America. Nagipatay, dugay kaayo nga nahimong santos, tungod wala na sabtan mismo sa iyang inahang simbahan. Gipahilom ni San Juan Pablo II, dihang mibarug sa alang sa katawhan sa El Salvador. Apan sa katapusan, nangayo o pasaylo ang simbahan diyang gipahilom niya ang isog nga obispo o gihatagan sa dungog isip santo. Si San Oscar Romero, santo ngadto sa mga nasakit sa inhustisya o gipahilom tungod sa kabangis. Saint Oscar Romero is a victim of injustice and violence. Sa iyang librong The Violence of Love, miingon siya, Christians must work to exclude sin and establish God's reign in all strata of life. Remember, to struggle for this is not communism. To struggle for this is not to mix in politics. It is simply that the gospel demands of today's Christian more commitment to history. Niining mga balaang semana, gihagit kita pag-usab sa simbahan, isip inahan. Kaya mo mabubarog alang sa imong Ginoo? Kaya ba nimo magpakamatay
alang sa imong Ginoo nga nagpakamatay alang kanimo. Kaya ba nimo magpaka-Kristyanos just for one time? For your God who loves you so much that He died for you. Are you willing to give up everything just to say to this world, you love Jesus unto the end? Because you choose Him. Because you claim to be His followers and seen in your deeds and your choices. Just for one time, kaya ba nimo magpakakatoliko? Just for one time, kaya ba nimo magkapakahimong disipulo ni Kristo? Just for one time, kaya ba nimong ipakita sa simbahan o sa katawhan nga iya ka ni Kristo? Just for one time. Tapuson ko kini sa mga pulong ni San Oscar Romero. We must learn this invitation of Christ. Those who wish to come after me must renounce themselves. Let them renounce themselves. Renounce their comforts. Renounce their personal opinions and follow only the mind of Christ, which can lead us to death, but will surely also lead us to the resurrection. Kinsay imong gisunod karon. Just for one time. Just for one time.